Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Wadon na ako ang kaikog. Pero, karon na ha, Mr. Dewan. Hmm? Um, Josh. Better. Wanna drive? Ha? Gusto ka bang magkataon sa pag-drive? Oh, Nga may hunong ta, sir. because I will make you drive. Ha? Dili ko makamao, sir. Og dili ka makataon kung dili ka tudluan. Who knows? Dili lang ang cellphone ang kaya na kong ihatag nimo. Basin pa dahil makahuna-huna ako regalo sa imong birthday. Og usa ka auto. Mr. Dewan, Josh. What? You think? Dili ko makahimo, ana? Then think again. Hmm? Sir Josh, sige na mo gibuhat. Nganong, Makibaylo ni mong lingkuranan. This is why ni anak ko ibabaw ni mo. Aron mo balhin sa akong kilingkuran sa driver's seat. Kaganiya, badat ugan yun ka. Worse, masibag kauyon ko. Ipapaw sa imong. Ubalin ko. Oh. Niya na, sir. Nakapahilo na ako. You're stammering. And sweating. Init ba din sa suod sa kong sakyanan? Kaputi ang imong paa. With your black panty. Giyan mo pagkahibaw? Pagbalihin mo gaganina. Milili ka? Nalilian ka sa imong pagdali-dali. Huwag na makabantay nga. Misa kang imong sinina. Sa imong pagtikubo aron mo balhin og lingkuranan. Lami kayong bunala ng imong sampot. Sir, Okay. First thing first. Aron dali ka makatuon sa pag-drive. misimot sa kong liog. Huwag ang usa ka kamot sa kambyada. You smell like sex. Josh, Relax. Huwag ko'y buhato ni mo dini sa sud sa sakyanan. Not without iku signal. Josh. Yuya, kinkoy man ron. Oh, sige. Pero mo pauli ka di kataw-taon ha. Har mo katugog hapon. Maikob sa sa ilang tintin. Basta pakatulgon niya siya ni mama niya. Niya naa ka nga nagtanaw sa lida. Maong dili magdugay ha. Oh, Yuya. Ay, Yuya, Naunsa man akong apo. kanas ikaw na akwarta? Ha? Ano man, gigutom ka nga nakapaniod to naman kaunta. Papalito sa kag biskwit. Di, uy. Naunsa mo di ay nga nuta na makakanus akong kakwarta. Kay payat ta TV, parehas iya tintin. Ha? Uy, anak. Murag layo po ang kainas tinuod lang ga. Lisuraan ang pagkakaroon lang ga. Sige lang, kung nakakwartag dako-dako sa tatay ni mo, atong ingnon nga mamalitag TV. Kanang parehas kadako sa tong bongbong. Sige. Ingno na to tatay ha. Aaron, di na ako tanaw iya tintin. Nako. Kay away man siya ako si Tintin. Pagngon man sahay, bisan tanaw pa si ako.
Elaine. Papa Yuya! Ay, kalooy, bes bata. And we're almost there. So, minor na sa pagpadagan. Hinay. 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 And stop. Oh my God! See? Naabot na ta sa tong destinasyon. O kumplito pa nga tong lawas. Dali ka kayong nakataon. Nakaabot na ta? Mao na ba ni? Ay! Ay, sorry. Wala ko tuyo ang pagkakusti mo. Nadala ko sa gibati na kong kalipay. Kulba kay ko kaganiha nga nag-drive og hinahinay. Ilapi pa kun may mulabay nga sakyanan nga mga dagko. Murag sunod pugkurog ako tuhod. And then, karon ni anata. Luwas na nga nakaabot sa hinahinay. Murag dili ko makato nga maka-drive na kong sakyanan. Huwag nga. Be mine. Ha? Say yes. Ug ihatag ko ang tanan mo, Emmy. Dinera pa ning sakyanan ni mo? Murag di aman ta sa tunga-tunga sa parkingan. Ako nang mo park. Tingaling makasaghid ka pa unya. Yan ang mga narag-park nga mga sakyanan. Ang sunod kong itudlo unya nimo kung unsaon ang pagpark. But not this time. Thank you ining maong opportunity, Josh. Well, I'm an opportunity you shouldn't miss. Josh. So grab this chance while the offer's still on. Kay baho ka? Unsa ka na? Reason nga maglisod ko sa pagsugod. Mao nga, you are too good to be true, Josh. Exactly. Din nga nung dili mo lang kunimo sugton. Aron masayod ka. Kung unsa ko ka-good o kung unsa ko ka-real. Hey! Asa ka? Manaog, sir. Aron makabalhin na ka sa driver's seat. Ug maparte nimo og tarong ang sakyanan. I know nga gamay ka lang kuwang. Nga ba ako, Emmy? Bay, Tuman, bay. unsa na oras? Pasado alas 2 na sapon. Ano naman, snack na ka? Dili eh. Papa man ko gutuma. Aw lagi. Ganina pong gisi pangutana. So naurasa gud. Murag ka na 30 minutos gyud siga pangutana. Excited lang ko nga mabot ng alas 5 bay. Kuan man gud mula ko sa merkado aron makapangumpra. Anniversary lagi na mo ron ni Amy. O mauli na sab siya sa bayo niyang gabi eh. Iyay. Kumbate din. Hindi na din ron. Unsa? Kumbate hiniray. Kay wabi ang makapauli gabi. Nakalaktaw sa kagabi. Ngaw, mingaw na kayo na eh. So kagabi, murag sa katuig pra ni mo. Naibining mo tamanad nga, wati tupad. Ikaw gid bay. Sige, dali na natong trabaho aron inig patong sa alas 5 maunda na ginayon ta. Mangandang pabiya ka. Happy anib din ninyo. Unsa ani bi? Anib ba? Anniversary. Hala guys, kasabat ko. Kita bay, salamat kay ha. Kanindot din Ganahan ka din eh? Sige sa padili ganahan ini lugar ha. Nindot kayo lang mga landscape paingon sa beach area ug puti pa kayo ang bus. Aw, hinoon. Puti magid ang bus din hindapita. Well, you should know. Kay dili nilayo sa inyo din dapita, diliwa. Kung ako masayop, sa sunod na nga lungsod. Yes. So, wala na rin problema.
Kung dili ka pagyapon mauli karong gabi na. Unsa? Pero, Don't worry. Ihapon ka og mga adlaw sa inyo mismo. ha? Uy, ayan na. Dili na kinahanglan. Pero, Josh, dili ko makapauli karon. Mahingawan ang akong pamilya. Mahibong na sila kung nganong pila na ko kagabi nga wa ko makapauli. Then call them. Walain nga may cellphone sa amo. Imposible. May tao pa ba karong panahon na nga? Wa makakupot og cellphone. I mean, ang among katabang manggani, may duha ka cellphone. Pero, wa sila si nanay kay tiguang na o dili mahilig anang butanga. Kay dili ko na siya makamao. Okay. Makes sense. Mao nga, dili ko makapauli karon. Ganahan ko din eh. Ikaw, may mo bang makapabuka din kung dili ka pa gusto mo pauli karon. I already did. Ha? Nakapabuka na ka? Kanas Kagabi pa. While you were asleep. Ha? Og dili ko gusto mag-inusaran sa kong pag-stay din eh. I want you to accompany me. Naa ka na sa atong ikasabutan. You will make yourself available for me anytime. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!